pistahan atong sa ulugon ugma nga kita nato kanang Ginoo duyo kanato sa atong pagpagandam wala may ingon niya kanang ingon active nga pagkuyanap karon sa virus. Tugutan kita sa Ginoo pag sa ulog nini luwag-luwag kita karon nata sa level 2 alert niya prita pero do gaboy atong mga protocols sa gisunod ning panahona kay ato pa sa nagaritsyo ayaw mo kumpiyansa padri kay ato nila kay ang virus karon dormant bangon ini aktibo ini daghay mga matay ini kung kita nagpasagad sa atong kalingon kay usahay dito sa lungsod dito usahin kumpiyansa ng mga tao wala na face mask wala na distancing sugo na sa ulog sa mga birthday parties sa diha pero pag inenggo abot sa pulis bungkag kumpiyansa na ba magkakalakaw niya wala na kanang pagtamod o pagrespeto sa mga protocols na gilatid sa IATF niya ayaw mo kumpiyansa kay tingaling i-activate ang virus nga daghan hapon ang makalas ang dito sa Tudela compared last year nga pandemya mas daghan ang namatay within a month of August. Mas daghan ang nagsalimuang sa kaguol. Kay sa usa ka adlaw, kalima, magdagan ang ambulansya nga magwangwang. Kaya magwangwang gali, wala yung kaso ang ilang gidala. Nga pasyente tungkol sa virus, sa Delta variant. Kaya, anong adlaw na magilak, way lubong. Kaya ano man, walay visa sa federal. Tungkol kay Dritso man sa cemetery ito ang gabi, dito ilubong. Kunya ang mga tao, gikaman sa hospital, ang mga patay, ang lantaw na hospital na ito, ang sabay na, ang maong ilang parente, nga dito lubong. Barlati ang biyahe, walay terminal, walay hapit, diya simbahan. So, yun na makalisang, makaluoy kahimtang, sa atong panahon. Kung sa mangali na bingon ko kung dunay muwangwang nga ambulansya ng gabi una, way misa sa adlaw. So way misa sa lungsod niya na. So bago bugos mo ang pinakalisod niya buwan din sa parokya. Way income itong way misa. Ubay mga tao sa at nga wanha tungod kay nag-warning ko naan nga kung dunay muwangwang nga ambulansya, walay misa diya sa sentro. Kami na din sa barrio, way misa. Kung doon na dito yung mga COVID positive, kung mag-quarantine, i-isolate dito, walay misa. Yung nada. Kay, actually, ang simbahan sa iyang palisiya, yung panahon na walay misa sa kabarihan. Kung sa aron, nakahigayon ng mga tao sa pagtambong sa misa, tayo man sila gikan sa lungsod, kung sa I asked the LGU executive to allow me to say mass diya sa mga covered court kay inuublog man siya mapanatili nato ang social distancing. So yun na ang atong paningkamot nga ipakita gihapon ngadto sa mga tao ang labing dakong gugma sa Dios nga sila pasagdi kaya tao para kanila sila nagsubo tungod kay para kanila magpasagdan sila sa Ginoo ning sakit karon o kanabang nakamatay ang ilang masinati muna para kanila murag ang Ginoo hasmugatin as busa doon ang simbahan pinumdum sa katawhan nga wa sila pasagdi sa Ginoo ang Ginoo maayo manuyon ang Ginoo mahigugmaon muna ang tema nato karon ini atong pagsaulog kanang anticipated mass for tomorrow's celebration Sunday ato sa ulog karon kay uba ang piyesta man unya kanabang nangutana usa ka magtutudlo sa balaod unsa man ang sugo ang labing mahingdanon sa tanan. Remember out of 10 commandments, so-called Decalogue, nagipadaghan multiplied into 613 laws sa mga Parisiyo. Unya mataw libog na unsa may labing importante ini tanan. Busa mitubang ang Ginoo kanang quoting from Deuteronomy chapter 6
verses 4 to 6, yun siya, kanang, hear, O Israel, the Lord our God is Lord alone. You shall love the Lord God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Itawag nila kini siya nga Shema, ibutang silang agtang, ibutang sa bukton, ibutang sa ilang putahan sa balay, and they have to memorize, recite this Shema twice a day. A faithful Jew must recite this prayer twice a day. Magtimaan nga sila nagigugma sa Ginoo. Unya, muna siya ang iyang paborito, essential, ang maong karabang Shema, itawag, ang pahigugma sa Dios, 100%, dili 50-50%, 100% ang iyang pahigugma, magitudlo kanila, ikalkit sa ilang hunahuna. Unya, isumpayan ni Jesus from Leviticus chapter 19, verse 18. Yun siya, you shall love your neighbor as yourself. Sa ito pa, kulang ang paigugma lamang sa Diyos. Kung wala kini-praktikum, wala kini-dimension diya sa tao, mabita na si Santiago sa iyang sulat niya, ang pagtuo, kinahanglan may buhat, ug buhi kini nga pagtuo, ug San Juan sa evangelista sa iyang sulat, nung siya nga, kung sa katao, may nahigugma siya sa Diyos, apan nasilag siya sa iyang katao, bakakon siya. How can you love God? You cannot see, and hate your neighbor whom you can see. Sa mga pag-reconcile, hindi ka nahigugma ka sa Ginoo, pero wala ka mahigugma sa tao. Man diha nakasubay ang commandments, the greatest commandment, love your God with all your soul, your mind, your strength, your spirit, at sa ang pagigugma nimo sa tao, 100% also sama sa number 1. So, kung ito naon, kini pagigugma sa Dios, mahulang buhay kini sa usa, sama sa iyong kanedto, sa usa ka kong cross. The vertical post is in line or relationship with God. Importante nga matukod ang kini atong relasyon sa Ginoo. Muna ang itagaan pagtagaan ni Jesus, ang kinahanglan na igugma ka sa Dios na masalan. Unya, dili kompleto ang mong cross kung wala yung pagigugma sa tao that is symbolized by the crossbar, yung horizontal na crossbar, timaan diya sa atong relasyon sa sikatao. Yung ka, naigugma ka sa Diyos, gawas niyo simbahan, magyambit ka sa iyong sikatao, kunya, naigugma ka sa Diyos, di ka nakagsimba, di ka sa gawas, tuwa dito, magdumot ka, kaya nasugat nimo ang mga tao, nangutang nimo ang kabayri. Kung saan man nimo na pag-reconcile, kay yung ang gugma, ang gikan sa Diyos, He took the initiative to love us first. Muna, kita mahigugma sa kaniya. Siya man, nagpakarato una, our response is to love Him. Tungingon pa na San Juan nga, kung hain nga lang gugma, tuwa ang Diyos. Kung hain ang gugma, tuwa ang kaluoy. Kung walay gugma, walay kaluoy. Kung walay kaluoy, gugma, walay Diyos sa imong kinabuhi. So, ang imong pagkaluyon, kabahin sa imong pagigugma sa Dios. Walay mahigugma sa Dios, wala siya maluoy sa isang katao. Sa atong modern nga panlantaw, ang gugma baya sa usag-usa mo makapalami sa timpla sa relasyon sa tao. Kung may mahigugma kanimo, kaluoy nimo may mahigugma. Buhi ka, apan dry ang kinabuhi ka, way nagtagad, way nahigugma kanimo. Ang tao kinahanglan higugmaon. Kung ikaw may sakit, kung may nakatiman kanimo, timaan sa gugma, pagkalaay dahil kamatay. Ang gugma nakasustain sa kinabuhi sa tao, diya sa Christian community. Kung may gugma, hindi ka mula hutay. Kisa may ganahan, magalagad simbahan, sama ng mga laiko, mga lictors, na kanunay gidumtan, kanunay gisaway, may ipakita na gugma alang kanila. Kinsay mula hutay. Kapay sweldo, kunya si kasawayon,
Well, ingon ta nga kinahanglan andam ka sa mga pagsuway ug sa mga pagsaway. Pero okay man na siya, pero kung permanente lamang ng mga pagsaway, way ipakita ang gugma pagtagad kanila, way mo lahutay. Kung na ma-discourage ang tao, muna nakalabig timpla sa relasyon sa tao ang gugma. Pwede man ka mag-alagad nga way gugma, pero nung kang malagad ka, nga wala kang nung kang may gugma ka, nga wala kang malagad kay kanang muna ang kanang iyang praktikum ang pag-alagad diha sa tao nga nahigugma. So kung nahigugma ka, kinang klaro ang pahigugma. So kung yung paningkamot na nandun ay timpla sa pahigugma, wala na kung atong tanawon sa atong tawhanon nga kasatian, way gana mabuhi, way lamig mabuhi, kung way gugma. Ang gugma may nakapahatag kinabuhi sa tao busa tungod kay Dios na gugma sa tao mohatag siya kinabuhi, mangita siya pamaagi ng tao ganahan magkinabuhi tungod kay Ginoo mangita pamaagi nga malantaw sa tao, mabatik sa tao ang iyang gugma alang kanila. Kay kung wala may gugma ang Ginoo, walay mabuhi sa kalibutan. Mabitana ang pag-ayon ni Jesus sa mga sakiton diya sa mga sinaguga kadlong pahulay timaan sa gugma sa Dios alang sa iyang katawhan. Ipadayon kini paghigugma ni Jesus tungod siya ang ipirla sa amahan ug ipadayon simbahan ang ministry sa kaluwasan. Una nga samtang ang mga Pariseo kini magtutudo sa balaod na igugma sa Dios apan kulang ang ilang paghigugma tungod kayo sila maluoy sa masakiton nga anak kanunay sa sinaguga aron sila maayo way nagtagad ingon niya sa nuwan bakakon ka kung yung kanahigugma ka sa Ginoo apan wa ka mutagad sa imong sikatawo bakakon ka sa atong padaghan tay mga bakakon dinhi sa katilingban ano man daghan ang kahigayunan unta atong chance sa pagtabang sa uban kay kita mga Kristiyanos man kita mga binyagan man apan nagpakuli kita pagtabang sa katawhan sa tao nga nanginhanglan labi na ning pandemya karon kung basihan nato ang sulat ni San Juan mga bakakunta inasort mga bakakunta ano man kay kanunay kita pakyas sa pahigugma sa atong isikataw kana bang di ta mutagad sa tao nga nanginhanglan kanang kulang ta sa kaluoy muna nga kanang ingon ta nga some sort of bakakon kita kung atong pasultihon ang evangelista nga si San Juan. Muna nga ingon ta kanabang ang atong pagyugma kanang binasi sa gugma sa Dios sama sa pagyugma kaninyo ingon ang Ginoo. Unya kanang atong mga charity works, kanang atong mga buhat, kanang mga pagtabang, mga sa tawag nila civic service nato, walay kapuslanan kung walay Dios diha sa pagtabang. Ang pagtabang tinukod sa gugma sa Dios, nga mo na doon ay timpla sa gugma. Remember ko sa istorya, sa the second story, we must have heard it many times. Kung katiguang ta, balik-balik ang istorya, wala pulan mo ng grahan mo, misa na, ano man. Balik-balik mo na ang istorya, pero balik-balik ito ang gospel, aron mag-remind ka nato sa atong mga kuwangan. Ang time dito sa kanabang barko, niya, sa maglatay na kanang sa damyo ba na? Yan, nahulog ang bata. Hindi, pagkahulog sa bata, naman nagat, muna nga, sinigitay sila. Ang bata, nalumos, Kanya, tagtaod doon ay milukso. Paglukso, iluwas ang bata. Kanya, paghawas niya sa tubig, luwas ang bata, ang ginikanan nalipay pag-ayo. Kung sa agi kanang bayad sa ilang kalipay, ba, sa masukod ang ilang kalipay, pinatagaan o kanang reward na itong nagluwas sa bata. Kaya, salamat kayo sa iyong pagluwas sa bata. So, di among kanang hatag kanimo agi pasalamat sa iyong pagluwas. Ingon ang banag itong tao nagsawa nga,
Wala ko, di ko mudawat yan, di ko gusto mudawat yan na ang akong ipagita kang nagtukmod kanako. Ang atong gugma, ang atong paglihok, tinukmod ba sa Ginoo? Nagabase ba sa gugma sa Dios nga mo kita mitabang sa uban? Wala ang pangutana. Sa ulo ko na tugma, ang bistahan sa mga birhin. Kunya, kung saman ang makiniya sa mga birhin, kaya ngayon subdugo na ito, kaya mga birhin, mga birhin muna ang disipulo sa Dios. Ituman sa kabuton sa Dios. Kung tumundili, siya bingon niya sa mga sulugoon, buhata ang iyang gustong, ang iyang isulti kaninyo. Do whatever He tells you. Bingon si Maria. Kunya, si Maria puno sa grasya, si Maria muna'y example sa usa ka sulugoon. Kami nga tuman ang pagkot dinhi kanako. Sulugoon lamang ako. Kunya, sa iyang pagdawat na mahimong kabahin sa kasaysayan, sa kaluwasan na nang iyang gidawat o sa siya ng sakripisyo isang pag kanang wala siya bana apan ipangkon kang Jose na may mga mahan sa bata ngayong isabak. Usa ka mapuong kahimtang pero gidawat niyang tanan hangtod sa iyang kanang ang bata gikan sa bakan at sa lugnanan naa si Maria tungod kay ipakita niya unsa iya akong gugma sa Dios, iya commitment ang gugma nga pagdawat gihimo niya nga commitment sa Ginoo ang pag-atiman sa bata o manubos. Wala si Maria. So dagdagan ang mga butang kinaiya ni Maria nga ngayon sundugon ang iyang pagdala sa mga tao kadto sa iyang anak. Wala si Maria. Ang iyang pag-atiman sa mga apostoles, ang First Early Christian Community sa diha nga na balik na si Jesus dito sa langit. Si Maria ang nag-iya. Kita usab, we can be like Mary. Sa atong example sa kinabuhi, sa atong pagtabang, paggiya sa uban. Kung sama ni Maria nga dito sa kasal sa Kana, moray nakita sa problema aron masulbad kini kita unta dunay pagpakabanak sa uban nga nanginhanglan muna atong bisyon. Natuta nga makaangkon kita niining duha ka sugo, the greatest commandment katong duha. Ikot niya from Deuteronomy o ay kaduha yang isagol ang Leviticus nga commandment. Ang una ang pag-igugma sa Dios labos tanan 100%. Kaduha ikot ni Jesus ang gikan sa Leviticus chapter 19 verse 18 nga pag-igugma sa isig ka tao. Pwede ka mahigugma sa Ginoo nga walay social dimension. Hindi pwede mahigugma ka sa Dios o walay pagtagad sa tao na hinanglan. Kung sa mga ganiha nga gikan simbahan na punta kami nahigugma sa Ginoo, we profess that we love God, and then pag gawas nato din kita matindano usab. Kita malipay ni kahimamatan sa tao bisan pagkatawhanan na yung atong kaaway. Dinatunta. Palihog, manindog alang sa itong pagpadayag sa pagtuo. We'll be using the Nicene Creed along